ko tagae og sitas nga ang imo rang palabot ang imo ang isulti. Minus ka man niya. Basa! Minus ka man niya. Basa! Matong basahon. Tagaan sa natog 2 minutos kay nihanglaw. Ikaw ka pisikale. Ang pangyakin sa daw sa tapapan mo katoliko na kamay ni siya. Nag-ingon na ko lang. Sa 2 minutos. Nag-ingon na ko lang. Ingon ka mauray mo gituon. Ingon na ko lang. Ang yawa hiling madugang-dugang og yawa. Usa pa may uban. Ang akong giingon madawat os sa physically una bautismo. Kana na sa una. Kana na sa una. Kana na sa una. So baka ikaw ang way gibang kaagan nga naman kay mismo na sulat sa Biblia. Wala kay pagtuo. So kinahanglan pagtuo yun. Kinahanglan pagtuo. Kay kinahanglan naman ang tawag ang pagtuo. Kinsa mo bautismo nimo? Santo Papa. Bata pa. Kinsa mo bautismo nimo? Di ba yan sa kasangin? Kung kinahanglan og pagtuo, kinsa man responsable mo tudlo nimo aron makabaton ka pagtuo. Sumala sa Biblia. Kinsa man? Kung dili kami kinsa? Kami. Kamo. Kay nakadawat. Kinsa imo nimo? Kinsa imo nimo? Damgo gihapon. Damgo. Damgo. Ayo lagi. Ayaw kong tawag ka ng problema. Moderator, puli-puli. Ang forma din ay karon. Puli-puli. Ayaw ko tagaing basihan ka. Imuha na muna huna. Angayan ka muna. Moderator. Isa. Ayaw sa ko tagae og sitas nga ang imo rang palabot ang imo ang isulti. Ayaw tagae anak ka. Di majud ko mutuo nimo. 5 minutes. Diba? Di majud ko mutuo nimo. Mapagkala ako pangutana. Kung dili ang simbahang Katoliko ang tutudlo, kung kamo na kinsa man po'y nagtudlo ninyo aron gitawag o mga tudlo. Espiritu Santo ay nagtudlo sa inyo. Ano sa? Ano sa? Gagitudloan mo sa Espiritu Santo. Ilang pinagkaroon ka na hon ha? Ihaon ni mo nasulat sa imong unahon aron? Apil ka na? Apil pa ka na? Apil kayo. Apil? Sige, basa. Basahon ni mo karoon na apil mo. Sige, basa apil mo. Basa apil mo. Basahan lagi. Karon, babasahon ka. Basahon niyo karon sa Biblia nga apil ka pag wa kay mabasa, nagdinotbot ka. Moderator. Wala ba moderator? Iya ra ito na istorya kaya kung tingog. Moderator, humana ka. Humana ba ka? Basahan na karon sa Biblia, letra por letra, kapitulo bersikulo na ikaw apil kang gitagaan sa Espiritu Santo. Mo ni basa. Pag dili di mo na mabasa, bot-boton ka. Nalagbuhat sa Basa! basa. Basa! Apil kayo ito. Ang Diyos sa Biblia Kahibalo. Ay, basa na! Basa na! Diha na ito may bawaan og 15 minus og babasa mo. Pag di mo basa, ikaw mo'y minus. Sige, basa! Minus ka man niya. Basa! Ikaw may iguan ang imong minus o. Minus kaya kang utok diya. Okay, basa ka lagi. Tanaw na ito 15 minus ang utok. Galasya. Chapter 3. Verse 14. Ano saan nagisulat? Paminaw. Ano saan gisulat na? Lapad ba? Ano saan gisulat? Lapad ba niya? Ano saan gisulat? Lapad ka utang. Ano saan ganing gisulat? Nangutang ka ganina. Wala. Basa. Pinakauna, ano saan ang gisulat? Before basahon. Ano saan gisulat? Bugtong na Diyos. Dilakaw na Ang daw. amahan sa atong Ginoong Jesucristo.